Agoy na. Bao. Uy. Ang dulo sinawi. Sing tabon. Kuha mo kamot. Hoy! Lang ako nang hinubuan lang. Sabi kong naidala. Nagtulog. Ayaw lagi pang hilabot diha kaya ako mga hinubuan. Ayaw ipang Tesa, kini siya gipalit ni Uncle Tommy ha. Para sa din sa inyo mga dagko nga mga pagumangkon. Ang kasi Gian wala. Pwede man sila maghulam-hulam. Charlie gani wala po. Gani. Pagkuan nak ba si mga kuan lagi mo? Dili na binulok-bulok pod mo. Sila ra. Sila pa. Ngano magilin niya mga anak, mura man magdagdulag baro-baroan. Ayaw na kay diri ni mga naong diri. Ha, kung 15 ka ba lumubasa, isara ang makadawat. Kung 15 ka ba lumubasa aptek, Ay di. tablet. Liyami mo no. Oh, Liami nasulat. Kay murag si Liami man siguro bright. Wala. Bright Liami? Mata ko na. Ha? Right pero burong. Gipalit ni Uncle Tommy ha para kuan. May Ipagani pasibay unta ka ko nga mo. dili pa kay bright pero baga gignaong. Dili na ba unta ko mo palit ani? Si Uncle Tommy gusto mo palit. Bantay lagi iday gikuhay mo. Ikuma baka nang kising. Oh, Lia. Bantay ha ako na ning giyon. Naanday ang mga password ani day. Nabili Ang mga password ani na sa imo akong gikuan ni mo email kay dapat na email ad. Tangan ako kung ano ni ha, bantay mo magkuan mo, ikaw makabalo gani ko nga muglaag kay pagkuha na katag Charlie ha. Thank you dayon. Sa Tito Tami, Tito Tami. Tito Tami, thank you Tito. Eh, Uncle. Tito lang. Tito, ano magtito man? Tita man ka. English. English. Uncle man, English mo ko. Uncle. Tito lang si Tito man. Tita man si Tita. Uncle, uncle. Karong ano? Mata. Dili magula man na sila. Ayo, so pero ikaw, ang imo yung magkuan gani ka, dito kay pagkuha na ko Charlie oh. Uy, ambi na ako na may ka. Ay, kubi isa dayon diha. Ay, sa day i-release ka mama. Ha? Kasi ikaw mama. Kasi dala-dala ko ninyo nang magduwa-duwa ra Ay, mo. dili oy. Papalitin na ninyo kuan. Ito, kay sabi na na cover thing Oh, naay kuan na naay charger ana, naay diri charger. Ako na charger. Pag na din sila nung tin. Naay diri ang asa. Murag na diha sa ano na puti. Puti. Dili oy mga ito ang charger ana. Yawa gid nang like kanang Nay, mga puti ito ay. At oy, thank you mo na Uncle Tommy kung ipakuan sa usa ko. Pa usa-usa. Thank you Tito Tami. Thank you Tito Tami. Tabon di ay. Ay lagi tabong kay maanad ka ana. Asa man to da lang. Tanaw da lang. Dai. Sa kulo. Wala man dala ki murag na lagi diha. Sabi? Sabi ko. Asing na din yan. Pane? Biri kibiri. Niya kuan ra yan ha na ko nang gi-downloadan og kuan app. Kanina natuan yan. Asa na pangita atong mga charger da individual Natuan na day. kamo butangan na. Mahulog ng kuan. Tignan nyo, tatlo lang yung ano, oh. Andiyan dami pa ditong mga kigwahon, oh. Agitan lang na sila katong ang mga tulaan na lang. Isira day na diha bi, isira day na ako. Make up man nila ka. Wait, wala diha day. Tiba sa panilo. Kapten na ay. Aplihi, i-open. Wow! Sa man to. Japi man. Imoy kay. Wow! Lungkis. Asa man tong wala diha? Dili na dala-dalaon kung mulaag. Wala na diha day. Ay na diri sa itom day. Na diri. Palitan na nato na katong Palit inday kamo na magbahala na kuan ha, di na maguba inay mo mamayang ha. O papa, palitan og cover. Unya. Ha? Mura man kuan. Kanang Unsa? wa computeran. Tablet gani. Naidula diha. Hindi Dili na mag-computer. kay ato day nang i Anada. pagkuha sa wifi. Ah, dili sa rin duha kay
Si kuan na ba yung unom ra ka legit ang mga kuanan. Makadula mo ana bisag wala internet na ay dula akong gi-upload nga wa internet. Kanang Candy Crush oh. TikTok ilaha. Man niya ha kay Roblox man ang ilaha. O di mag-download mo. Nganong kahiyog ka? Sige, daw siya. Papalitin na ninyo kuan ha cover ha. Temper. At so yun na mga loves, nakita na nabigay ko na talaga yung mga binilin tabi sa kanila. So yun, dito lang muna tayo. Salamat sa panonood. Bye-bye. So ngayon mga loves, punta tayo sa palengke or sa wheat market kasi mamili daw wala palang ulam. Kalimutan ko ako pala yung bibili, o di ba? So bibili tayo, punta tayo doon at yun. Kasama ko yung bunso namin At ito din yung sabi nila kamukha ko na pangit, charot. Joke lang. Ay, may nanghingog mo. Wala akong ka-energy ngayon mga love. Sakit ng ulo ko, grabe. Ang sakit talaga. So ngayon, dito tayo sa sa Davao. Delikado. Talagang naninibago ako after 9 years. Nandito na tayo. At ang daming mga sasakyan. Nakakatakot. Maglabang-labang, charot. So ito yun mga loves. Welcome talaga sa Pilipinas. Kahit voice over, may asong tumatahol. Wala na tayong magawa yan. Hindi natin makontrol yan. Kasi talaga ang dami mong maririnig dito. Lalo na kapag voice over ka. At ang traffic dito sa Davao mga loves. Nakakaloka talaga. So punta tayo sa wheat market. At tingnan natin kung ano yung mabibili natin. Wala na kasi mga tiil ninyo dahil. Taga-bukit mo eh. Hoy, ano chinilas? Taga-bukid. So, pasensya na ha. Pasensya na. Tala, wag na. Ay kawatan. At so yun, wala sa plano, kailangan kong bumili ng cellphone na magagamit ko. Hindi po iPhone mga darling ha, mura lang yung binili ko talaga para lang magamit ko. Hindi mo yan Dalawa yan. Dalawa yan. Asam ta dito. Hoy, ginoo ko ayaw miligsi. Pila daw? 35. Okay. Sa ikaw din pili pa din sa mga kinahanglan. Gamayay mo na. Sa kabuo. Ito nga anak. Duha aday kay pila tag pila? 35. 35? Ito yung lugar na gusto ko talagang puntahan mga loves palagi kasi makamura ka dito at saka basa-basa pa, libre pa yung basa-basa ng paa mo, di ba? Kapila na. Gong. 20? Sanitag 20. Kana nga na dai. Kana. Tulingan 130, tulingan ka. Ana, padung na tayo dito isda. Ay, kami ka rimstar. Ito masunod ano? Nagsakit akong dughan sa mga ero, ang daming aso mga loves. Siguna si Baha. Na pitat 4. Tara. Ang mga ero, kaluoy guys, mga ero. Tamis na gong. Kamis ni. Ay, lagot
Lagot. Pila kilo? 85. Pila ba na? 85? Dirita, grabe ka kuan din sa Pilipinas mga labs. Uy, grabe ang unsa ba? Kainit ka. Kuan ang akong ilong puro na ano. Abog-abog. Alikabok na yung ilong ko. Uy, grabe ka. Ha? Ayo, palit. Ayo, palit. Palit na, palit. Hala, wala ni Starbreed ay. Ay, Ano, wala pila man lang na ay. 10, 20, 30, 40, 50, 55 na. Doon na kay kwarta day. Nasa magbayad. Gigigas lang. Tagpila ni te. Yate. Ay, 55. Kuan day, slice bread day. Oh, kana po, slice. Si Jollibee na murder. Naging Juby. O, diba? Ganyan yan dito mga love. Si Jollibee naging Juby. Barbecuehanan pala ng manok. Gonggong gutom, gonggong gutom. Magkaasa man tong kuanin mo. Ay, sus, ginoo ko. Mo na imo yung undong gikulangan ka? Day. Na kuan buslet gi kuan do dong diri. Oh. Ang isda mo gamay ra day no? Uy, ginukon. Magpites na natin. Sabaw-sabaw lang day no? Hala green ay pink ayog mat na oy. Pink naman na baby na oy. Mo naglaw-law man na humot. Ha? Ano? Usa man na diha dong? Karne. Dili ko anggong daghang kayo gong. Gugom sih gani. Gani. Luto lami ra makain ning kuan. Basta kahoy. Kaysa electric. Kuan na ni mo no, paupsa no. Ay, na. Gwapo ka ayo nindot kignaw pink lang oh. No. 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 Bulong kita sa mga anak deh. Wala maumahadlok mo tan-aw kay basib na di na magkaon ha, di na magpaak ha. Kuan ra man na day basta mo paak gani siya day ayo kuha imong kamot ingno na nimo. No, muminaw na sila. Abi nimo bright ba ini mga iro? Ay, good girl man no. Oh boy, di ni. Good boy. No. No. Ayo day. Ako aman ning baby diri. Ay, nabaya ko'y Roxy. Nabaya ko'y Roxy on Minty. Parang magina siya ingnon ako. Naabaya. Ayaw to ganyan buang-buang mana na. Ayan na lang yung lubot. Pink ayo pati lubot kita ako ganina. Bapong papa na kita kas papa na. Mo papa ni. Pagkakalipo. Ingani pugnaw. Ngani pud. Jis. Wapo to. Kanin halo, mong gunggong. Si Gunggong ba binakog dako.